Today is the last working day Yes. sa Feb Ibig Month. Let's Yes. talk about your love life. Wala ni siya sa common ako nga questions, no? Pero asa mo nag-meet sa imuhang boyfriend? O pila na mo ka years so far? Wala pa may nag-1 ma'am, pa nag-1 year, 10 months pa mi. 10 months? So mag-1 year na mi by April. So, Uy, wow, hapit na. 2 hapit months na to siya, go. ma'am. And nag-ila mi ma'am actually kay kana si Masang Manggod kanang Masang Eatery. Yes, ma'am, eatery. is Diha ka napita nag-board. kanang dira ko dapit nag-board and sister na ko si Masang sa among fraternity. And then okay. such happened nga dira siya nag-board pod. So kanang murag nag-meet me at exact time, at exact date pod nga nakita ko niya na dira nag-barbecue ana. So murag na-pick siguro murag moment as mo na akong nabalance sa iyang istorya pod sa kuha ma'am nga dira mi nag-meet and yan kong gi-chatan dayon sa messenger. As in, igi-ask niya ang imong name dito sa kang Masang. Sa ano ma'am sa kong mga friends po Sa dito. friends. Kay nakam po ko friends dira sa college park na mga kanang may mga fraternities and sororities po na. Dira po nag-board sa ilaha. So kanang naila ko niya through sa kong mga friends po. So mo to siya nga kaning sa among pagila-ila kay yung ipanguyaban and then yun na dayon. So na siya. So kumusta so far ang inyong unsa inyong way of like improving bitaw sa inyong relationship, pag-sustain pod sa inyong relationship? Ano ma'am, kanang ganahan kay ko sa amo ang dynamic gani ma'am nga kaning lisod baya pagitaon sa katao ngang daghan kayo mag similarities, daghan kayo mo og kanang same hobbies, same inyong interest. Unsa nga hobbies? Kanang we both love kanang books, reading books. As in. And then listening. Talag sa laki nga gabasa og books. Gani ma'am. And then kanang food kanang same yung basic taste manggod kay. Unsa nga inyong taste? Kanang alternative rock, everything nga kanang ganing na o say example anang alternative rock? Kanang mga Doechii, mga Nickelback na mga music ma'am. Sinana siya. Kay kanang kabalo ko na music because akong mga tito. Kaya ako growing up pag dako manggod kay ako manggod ang kinamaguwangan nga anak ang pag-umangkon anak ko. Yes, so, that's why. Kaning ang gusto mo sa papa manggod is mostly lalaki. So na-adapt na ko ang ilahang kanang music taste. Yeah. So kanang na-shock ko kay same kay mga interests and hobbies. And sa pag-sustain sa mga relationship ma'am kay we kanang communicate gyud kanang permi sa among dili naganahan sa di among dili gusto sa mahitabo sa relationship kung naami kanang kung naami sudden change sa actions kay amo siyang istorya kay dili mo mi gusto nga kana bitaw patulog mi nga kanang dili okay nga dili mo ang problem.